Aduna bay tao nga matarong, kitang tanan dili ba makabuhat og sala dinhi sa kalibutan? Ang tubag, kitang tanan makasala o kitang tanan makabuhat og makasulti gayud og dili maayo. Unang Juan 1 versikulo 8. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. But pasabot igsoon nga kung moingon kita nga wala kita makasala, wala kita makasulti og sala, wala kita makahuna-huna og sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan sa unsa nga paagi aron ang atong mga sala mapapas, sa unsa nga paagi aron mapasaylo ang atong mga sala. Unang Juan 1 versikulo 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala og mahinlo ang tanan natong mga kalapasan. Igsoon aron mapasaylo, aron mahinlo, aron mapapas ang atong masala, atong isugid ngadto sa Ginoo, dili sa tao igsoon kundi ngadto sa Ginoo. Ang tao igsoon dili makapasaylo sa sala siyang isigkatao, apan ang Dios igsoon mupasaylo gayud siya, mupapas gayud siya sa tanan nato nga mga kalapasan. Bisan unsa kapula ang atong mga sala igsoon, kayang papution sa Ginoo. Kung ikaw matinud-anon nga moduol ug maghinulsol ngadto kaniya, pasayloon ka gayud sa Ginoo igsoon. Busa sa kanunay igsoon, paghinulsol ug duol ngadto sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa Ginoo igsoon, kundili duol og paghinulsol nga matinud-anon ngadto kaniya. God bless sa tanan.